Cardong! Na anak ko! Uy, hala, ikaw manday na kandis? Aw, kinsa pa man di ay, wa na'y lain na gwapa. Hala, uy, mukurog na ba nga akong itlog ani? Wa pa gani, kurog-kurog na. Relax lang. Ali day, diri tagdapita day. Asa man ko nimo dalon Cardong? Aw, siyempre diri sa ako ang balay. Grabe po ni balay nimo oy, perting ang gawa. Aw, ayun na sa sobra na ko kabisi, wa jud ko kahinlo. Mao nga anha ta diri sa ako ang balay magkuan ba, magdit-dit ba, so diri ati kagilaag ti ka kay puslan man lang nga ako ra usa diri sa balay. Kulbahan man ko nimong balay Cardong oy, mingaw man kaayo. Ayo ka kulba, uy, ako'y bahala sa imo. Dali, sulod diri sa akong balay. Welcome kay ka diri sa akong panimalay. Nako, dali. Dali, diri tagdapita day. Mao ni imong kwarto Cardong? Mao ni ang akong kwarto, maong sulod na diri Basig na kay asawa ba? Wa, lagi ko'y asawa, paminaw lang, lagi sa kuwa, salig lang, lagi sa kuwa. Ako'y bahala sa imo. Ihatag na ko sa imo, unsay angay ikalipay para sa imo. Dali. Tama, gyud ni Cardong. Matagbaw gi si Cardong. Samtang batanon pa, kailangan maglipay-lipay ta. Cardong, naanak ko dire. Cardong? Cardong! Uy, hala si Kimi. Uy, maayo ka na kadiha Cardong. Ikaw ra isa dire? Ay, ako ra isa diri Kimi ka. Dali lang ha, mag-prepare sa ako kay kalat kay akong kwarto. Ay sige Cardong, magulat ra ko dire ha. Kinsa man to Cardong? Ay, wala to, maningilay ra tong utang. Ayaw sa to ba nga be? Ay, dili, kailangan ko nga makagawas ka diri na sa akong kwarto na ko. Kailangan makagawas. Wala pa ko natagbaw. Ay, sila, ibalikan na tika unya. Dali ka, agila. Dali, masinilakpan ka. Kimi? Ay, dali. Dugayan na mo kagawas oy. Kabalo ka nang hinlo pa ko sa kuwang kwarto. Kisi ka uban nimo. Ako ra isa. Aw, ikaw ra usa? Oo. Aw, tama. Aw, dali na, sulod na diri Oh shit. Cardong! Na anak ko! Uy, hala, ikaw manday na kandis? Aw, kinsa pa man di ay, wa na'y lain na gwapa. Hala, uy, mukurog na ba nga akong itlog ani? Wa pa gani, kurog-kurog na. Relax lang. Dili, manggod mapugnan mo, spark plug, manggod. Cardong, dali na ba? Kinsa pa din na imuhang ka istorya diha? Ready na kay ko. Aw, kadali lang, good kay na ako'y bisita nga ni abot karon ba? Ay, unya na. Tagsara gani ko makalaag diri sa imuhang balay. Kadali lang ha ako sa ni istoryaron ko. Kadali lang ha, nasa ako'y asikasuhon diri sa sulod ha. Kaya ka, uy, kabisi ba ni mo, Cardong? Sige na lang, uy, magulat na lang ko diri sa gawas. Kajut ra lagi ni kajut ra gid paabot lang jud kadali ha kay ako sa ning atibanon ha. Okay na, Cardong. Ato na sugdan. Ay, kung sa untong ka. Ay, saba. Ano dito sa ta sa gawas. Ha? Ngano di ay? Basta na ako'y karon nga na ako'y paliton kay gipaningin ko sa kuang yutangan dito sa ibabaw perti sa kuwa. Ha? Mao na karon naidala nga kuan. Naidala nga lagaraw lisod na kayo. Ay, dili ko. Ay, di ba nagingon ka nga magkuhan ka diri Maganaana ta. Ayaw ka bala ka. Diya lagi ta padulong. Ay, naunsa mo na. Ay, ganahan na kaayo ko. Basta tiwas sa tani unya dali ta kita. Okay. Dali ta. Unsa mo na. Ay, na. Dali sa sulod sa dali. Asa man? Lingkod na dali. Paabot ako ha. Paabutan lang ko kay ako sa tong pasabton katong akong giutangan dito nga dili siya angay nga masuko kay wala pa ko'y kwarta karon, wala pa ko'y sweldo. Sunod semana pa kong sweldo mao nga ako sa tong pasabton no. Wait lang, be. Asa dahil na siya kaya akong istoryahon? Tuaran nilakaw na. So ako ato sundan karon. Ay, nilako naman di. Ato nang tibason. Dali, tara na. Dili. Lisod na kayo kay perti lagi sukuan lagi. Dili na ko ni pamotro ng pautang. Ay, humamon sa gunin nato nga to ang kadul-kadul dari. Paminaw sa sakwa lagi. Palitan usa ti ka pang isna karon. Di ba lain pug kaayo na magkuan-kuan ta diri sa sulod. Magkadal-kadal ta wala tay pulkuan kanang sima-simaon. Unsa day ka? Unsa kadal-kadal? Oy, kadul-kadul. Oo, basta mao na siya basta paabot ako diri kay palitan di kag binangkal. Unsa man na kanang binangkal pa jud nga naano mo koy daan liki. Mao na nindot. Basta paabot ako ha, ayog hawa diri ha. Lingkod jud kay di ko gusto nga mawala ka sa kuang. Dali ha, kay ganahan pa bayo ko. Lagi ako'y bahala sa imo lagi. Lingolingangon di ka niya. Basta diri lang kayo hawa ha. Sige. So kaning kwarto ha, ako ning lakan okay ra. Okay ra. Okay ra para kuan ba kanang ako'y privacy. So ako ang nilakan ha. Sige. Ayog sulod diri ha nga dili pa kumabot. Okay ra. Oo, okay ra. Okay, padulong na. Mugawas ako sige, mugawas ako. Dali ha.
ko gibiyaan man ko niya diri sa iyang balay. Uy, mingaw kaayo. Pero sige lang, ako lang siyang hulaton. May na lang makatilaw pod ko sa iyang balanghoy. Basig dako di ito kaayo. Ay, saba ha. Kasi kauban nimo. Ako lang. Wala imuhang uyab. Wala. Promise? Oo, wala. Tama-tama jud karon kay masulot ka. Dili ta mo lagi tira. Anong di raman tamo agi? Dito mo agi. Dili ta pwede mo agi diri aki na ang akong mama. Mao nga diri ata mo agi. Sige, okay ra. Sunod lang sa kuha diri ta agi sa bintana para dili ta masakpan. Sige. Hinay lang dili dawat ta. Dali. Ay saba ha. Kay basig madunggan ta. Sige. Okay ra? Sige. Tama gid ni karon di masakpan ni kay Medria. Ay, naku, asa naman taon to si Cardong? Ay, ganihar kung sige gulat-gulat diri ba? Asa naman taon to? Wa na jud ko kasabot saan akong uyab ba. Grabe kalaagan. Bising asa la siya maabot. Uy, tama-tama. May balay. Testigan ka na ako ng pangutana kay basig naa diri akong partner. Ayo. Nay tao dire. Ay, unsa yato ya? Mutanan ta ko ba? Kakita ka sa partner? Wala man ko kaila sa imong partner. Dayon sa diri aya. Ay, salamat kayo ha. Dugay na jud kayo naglagotan niya akong partner ba. Grabe kalaagan. Ay, mao ba yan? Lingkod sa diri aya. Kay naghulat-hulat pud kong Cardong. Dugay ni kahit nila ko Sige. ba? Wala pa ni uli. Palingkura ko diri ha. Kapoy na jud pangita sa akong asawa ba. Asa dito ni adto? Ambot asa to. Naglatagaw na pud to. O basig. Basig na ito'y lain. Na, ambot lang kay niingon daw siya nga. Loyal daw kay siya sa kuha. Wa jud siya silain. Totoo. Pagka ng loyal-loyal karon. Di na nauso ron ay. Mao mo tigingon niya sa kuha. Love man pud kay nako na akong partner. Unya, og love ka niya. Dapat niingon po siya. Og asa siya mo adto. Ay tama day no. Oh shit. Naglagot na jud ko ani ba. Nadungagan jud pagkalagot nako. Hala, kinsa to Cardong? Ako mama ra to basig na are bisita diya ah. Familiar lagi ang tingog. Pwede ka ba sunako? Ay dili ka pwede mo gawas lagi. Diri ra ka ako rin masilip tanawon ako kinsa. Silip na ko gamay dira sa bangag. Silip na ko sa pultahan. Sige. Silip lang ha. Ayo bari yung puntahan. Sige. Silip lang diya sa bangag puntahan. Mama lagi na diya lagi. Sure ka mama ni Muna? Bata pa di ay mong mama? Bata pa lagi ang akong mama lagi. Mama lagi na akong anak diya. Kaedad-edad ko ramang gani ni. Mama lagi na akong lagi. Ay nagawas. Hala? Si Kuan man eh. Check one. Si Kuan man eh. Agay! Unsa ka? Ako maning uyab. Unsa? Dai mo uyab diri. Naa dito sa gawas. Sige, gawasan lang sa. Diri ako ulat, diri ko magawas kay basig bikitan ko si mo uyab. Gawasan na, lakaw na. Dalas gawa. Gipangita di sa iyang uyab di ay. Ngano ni gawas man to? Patay impas ko ani karon. Naas kimi sa gawas. Ano ka? Ug nganong naaman daw ka diri? Uy, naaman di ka diri nagtago-tago. Tagba kong pangita nimo. Tansa, nga nakasulod man ka diha nga lak man ang kaniha. Ayo nagpangutana sa kuha. Tubaga ako pangutana, mao na imong babae? Unsay babae oy? Nangutan na lang gani ko niya og nakitaan ka niya. Ug naaday pangutana nga nagtapad mo diha ang duha nga kamurang duha sa sulod sa balay. Tansa, day mangutana sad ko sa imuha. Nga nakasulod man ka diha sa kwarto. Nga may tao diha Unsa walay tao? Nga naman si Cardong diha agud. Siya man nagpasulod sa kuha diri Unsa? Nasi Cardong diha nga nilakaw man to ganiha? Oh, nabi to si Cardong diri Ang iyang ingon mama daw kaniya. Unsa mama nga iya man pugong uyab. Unsa? Uyab mo? Obvious ba? Nagani ko diri kay nagulat ko sa iya ha. Ay sure ka? Kaday lang kaya akong tawagon. Unsa man Cardong? Unsa di? Uyab man mo ni. O kana? Oh, Ako man ang ex ko dili man ako na uyab. Sa una ra na ako na nga uyab. ingon kay mo lang mama. Taysa, kinsa mo pud ng laki ha? Nganong naman na siya sa kwarto? Bitaw, di ba ningon ka sa kuha Cardong nga mo adto ka dito asa nangingil sa imong utang? Kasi nabingil og utang oy nagunsa pa man taong ka diri nga buwag naman ta ex naman ka. So unsa may pasabot ani nga naguban man mo? Bitaw no? Nag-uban mo dran duha? Oh, tinuod, nag-uban me. Grabe pud nimo kauwagon Cardong. Nigawas ra ka niya pagbalik nimo na dayon kay gilumluman dito sa sulod. Unsay gilumluman oy nga wa man ako ni gilumluman. Adi ko mo to na wa ni mo gilumluman akong partner ba? Nag-cheat jud ka. Oh, tinuod
ko. Wala ko ganahi sa imuha kay perting gamaya. Ha, tinuod ka! Gamay na iya, ha? Bato ra hinibalhin ka sa iya, kid ako! Nga di ay, naireklamo? Mao ganing grabing singutan ni Cardong kay astang tagbawa. Pamuta ninyo, uy, sige naman in taon mo reklamo sa kuha. Uy, ani na lang, ug mosugot mo. Kaning bayhan na ba Kaning mo hang uyab. Ug mosugot ka nga kambyo tag uyab. Saman. Ay, Cardong, dili ko ay! Ganun dili ba ako pasabot? Para walay samok, ikaw sa iya ha. Tapos, siya sa ako. O saman. Ah, dili ko ay! Naingon na gani siya nga, pero tinong gamay ang iya, ha?